The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation, to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Before we start our Bible study today, if you are a believer in the Lord Jesus Christ, be sure you have named your sins privately to God the Father. 1 John 1:9 says, if we believe or if we confess our known sins, he is faithful and righteous to forgive us our known sins and to cleanse us from all unknown or forgotten sins and righteousness. So humani bubuhata ka na, ikaw mapunan sa Espiritu Santo, ganana sa kay pakigambitay sa Dios, o kita andam na sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Inoon alang kanimo igsuon o higala, if you have never personally believed in the Lord Jesus Christ as your Savior, the issue you are facing is not confession of sins. The issue is faith alone in Christ alone. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Matud pa kana sa Acts 16:31. Busa, magaampo kita sa hilom. Let us pray. Heavenly Father, because we belong to Thee, we have the right and the privilege of fulfilling the function of our priesthood by listening to the teaching of Your Word. We recognize that there is no substitute to Your Word, that there is no capacity for our life that can be counterfeited apart from what we have because of Thee. Thank You, Father, for Your faithfulness. Thank You for providing for us this portion of Your Word. May God, the Holy Spirit, now sanctify us to the nourishment of our soul, for we ask it in Christ's name. Amen. Well, aniyan sa kita sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Gipabuhi pa kita, gumikan lamang kini sa grasya sa Dios. Busa sa wailangan ato kining ipadayon ang atong paghisgot bahin sa atong topic nga Colossians chapter 3. So magapadayon kita. Now, doon nalay duha ka klaseng mga magtotoo, two kinds of believers, carnal and spiritual. Gawas niya itong duha ka klaseng believer, loser believer, o winner believer. Karon atong isgutan kining duha usab ka klaseng magtotoo nga carnal or spiritual. Now, kanus ang manang usa ka magtotoo mahimong carnal? Well, mahimo siyang carnal sa dihang siya magpakasa o makabuhat og sala. Mahimo siyang carnal diha. Mahigawa siya sa pakikambitay sa Dios. He will be out of fellowship
with God. So siya, tuwa na siya sa gawas, tuwa na siya sa cosmic dynasphere, o karon under na siya sa disiplina sa Dios. Sama niya itong prodigal son. Ang nasayo di ko sa kasaysayan niya ito, the story of the prodigal son. So ang usa ka magtutuo nga nakabuhat og sala, wa siya mo kumpisal dayon niya na siya na tandi sa usa ka prodigal son. Okay? So nahimo siyang karnal. O gato nang gisaysay kanimo unsa kining pulong nga karnal, well, sabi ni Saya atong giingon nga karne. So kung ang karne dili nimo butangan og preservative, daot ka na, mabaho ka na, so it will be rotten. So karnal ang usa ka magtutuo, karnal kung siya may gitago diya sa iyang kalag nga mga sala ug wa niya kana ikumpisal sa Dios, karnal. Unya ang ikaduhang klase mao ang espiritual, kung si kining usa ka magtutuo na punan sa Espiritu Santo ug aniya siya ipakigambitay sa Dios, then he is declared to be spiritual. Kay ang iyang kahimtang gawas man siya, he is out of any personal sin, therefore he is spiritual. Gipunan siya sa Espiritu Santo, filled by the Holy Spirit, controlled by the Holy Spirit, ug na siya pakigambitay sa Dios. Okay? Now, ani ay open secret sa matag magtutuo. Every believer must learn this open secret. There is what we call Operation PTA. Unsa kining PTA dinhi? This is P, the right place. Ang T, right time. Ang A, right attitude. So, kinahanglan ang usa ka magtutuo, ana siya sa hustong dapit, hustong takna, ug hustong pagtagad. Right place, right time, right attitude. Now, we cannot base our spiritual life on our personality, but on what is inside the mentality of our soul. Okay? Mao kini atong basihanan sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Dili sa atong personalidad, kundili ang unsa ana sa sud sa atong panghunahuna, sa atong kalag. Now, okay, bahin og personality, what can really change a believer's personality? O pangutan-on ka, unsa man gyud ang makapausab sa personality sa usa ka magtutuo? Tubag, it is what's inside in his soul. Ang unsa ana sa sud sa iyang kalag. In fact, personality is not even sin. Dili sala ang personality. So, ang atong pangisip, atong huna-huna as believers, mao kini ang issue. So, our mind as believers is the issue. Do not be concerned too much. Ayaw paghatag og bili kaayo sa imong personality. Do not be concerned too much with your personality nga mao imong usbon, because once you continue advancing in your spiritual life, sa dihang ikaw nagapadayon sa pagsibog sa unahan sa imong espirituhanong pagkinabuhi, ang personality nimo automatic lang kana nga maugmad. Personality automatically improves. Kay kana mao naman ang byproduct sa imong espirituhanong pagtubo. You see? So you don't have to be concerned about your personality. Akong usbon gyud nga akong personality kay Kristohano na ko dili. Ayaw. Sudli lang nagdaghang mga doktrina ang imong huna-huna. Saturate your mind with the Word of God. Unsa tong ang pulong sa Dios unsa?
the mind of Christ. Una-una ni Ginoong Kristo. 1 Corinto 1:16. Okay? So mao kanang atong kinahanglang tutukan diha. Let us remember that a believer has encountered and shared with our Lord's death sa iyang kamatayon, burial sa iyang paglubong, resurrection sa iyang pagkabanhaw, ascension sa iyang pagsaka ngadto sa langit, o session ang iyan ang paglingkod sa tuong kamot sa Dios nga Amahan. Okay? So, atong abrihan karon ng atong Biblia diha sa Roma 8:5. Roma kapitulo 8 bersikulo 5 nagaingon diha nga, for those who are living according to their flesh, so carnal, okay, do mind the things of the flesh, but they that are after the Spirit, the things of the Spirit. Now, atong i-describe kanimo ang usa ka magtotoo nga considered a loser, pildiro. A carnal believer is a loser, miserable, miserable, makaluluoy, disorganized, way organisar o pagpahaluna siyang kaugalingon, confused, nagalibog, under God's discipline, ubos siya sa pagpanton o pagdisiplina sa Dios. Ikaunom nini, if he continues to perpetuate his carnality, kung magpadayon siya sa iyang pagka-carnal, well, ani ang grabe. Once nga na gyud siya ipagtagad sa iyang espirituhanong pagkinabuhi, then he becomes useless to God. O tayo mahimo niya na. Principle kini. Prinsipyo. So I repeat, a carnal believer is a loser, miserable, disorganized, confused, under God's discipline. And if he continues to perpetuate his carnality, he becomes useless to God. Wala siya ay kapuslanan. So, fellow believer, do you want to be in this kind of condition in your spiritual life? Gipangutana ka niya na. Buot ka bang mao kini ang imong kahimtang sa imong espirituhanong pagkinabuhi? You see, it's a matter of choice lagi. Naragyod sa imong pagpili. Again, let us repeat to emphasize dinhi. How do we believers become useless to God? Unsaon man nga kita mahimo ng waipo sa Dios? Well, makatubag ka ba niya ng pangutanaha? The answer is be negative to the Word of God. Mao kana ang formula o tubag niya ng pangutanaha. Buot ka bang mahimong waipo sa Dios? Sige, pag negatibo. Now, there are common personal sins nga ginabuhat sa mga magtutuo karong panahon na. Ang una nini ang gitawag og post-salvation sinning. Human ka maluwas, nagsige ka gihapon og buhat sa mga sala. Ang ikaduha, post-salvation doing of human good. Sa human ka maluwas, nagasigi ka gihapon sa pagbuhat og mga tawhanong binuhatan. Human good. Unsay human good? Ato naman ang gidefine. Anything and everything a believer does outside of the divine atmosphere. Nahigawas ka. Samtang tuwa kas gawas, niya nagabuhat kag maayo, kanang maayo ha, nahog lang girog tawhanong maayo. So mao na post-salvation doing of human good. Ang ikatulo, post-salvation evil. Okay, human ka maluwas, wa man mausab ang imong pagtagad ngadto sa pulong sa Dios. O man lang nimo baliha. So, ikaw
maho gihapon ka, mahisukamod ka gihapon sa pagbuhat og mga dautan, evil. Like for instance, legalism. Legalism is evil. Why? Because this is the opposite of grace, kining legalism. Ikaduha, ang imong pagka self-righteous, imong pagka matarong sa imong kaugalingon, human ka maluwas. Ang ikatulo, ang gitawag nato Christian activism. Okay. Now, every time a believer sins, sa higayon nga siya, sa matag higayon nga siya makasala, he experiences what we call temporal death. Mao na iyang masinati. So a believer should beware in becoming cosmic by entering into the two cosmic dynasspheres. Ang una tuod nga cosmic dynassphere, the number one, CD1, ingon talang ha, in short, initial, CD1. Ang buot pasabot sa CD1, this is arrogance complex. Okay, pagka mapahitason. Ang ikaduha ang CD2, mao na gitawag og hatred complex. Now, atong gamiton kining pulong, in English nga pulong nga fragmented. Ano sa may buot pasabot? Og fragmented. Murag nagka-bungkag, di ba? Okay. So, we describe a believer who is fragmented, whose mind magbasbas. Now, unsa buot pasabot? Magbasbas. Confused. Disorganized. Okay? Nagkalibog na siya. Wa gyoy pagka hanay sa iyang kinabuhi, disorganized. This is a fragmented believer. Kini nagsumikad sa iyang pagka-negatibo o pagbuhat og mga dautan, pagbuhat og mga sala. Tuwa siya nining either in duha ka CD. CD1, arrogance complex. CD2, hatred complex. So, remember believer, hinumdumi kini. O wa pa man nato ni ipatinaw kanimo nga ang tentasyon dili sala. Okay? Kung tintalon ka, dili na sala. Kano sa man ni mahimong sala? Mahimong sala kining maong tentasyon when you succumb to that temptation. Nga kana mahimong sala. Nakasabot ka? So, temptation is not sin. Only when you succumb to that temptation that it becomes sin. I hope na klaro ni mo na. O, diha, balik na santa sa Colossians 3:1. Okay? Colossians chapter 3. Kaya mo man kini nga itong uluhan sa atong hilisgutan din. It says, if we then be risen with Christ, seek those things which are above, where Christ sitteth on the right hand of God. Seek, zeteo. Ang Greek word is zeteo. Seek those things which are above, where Christ sitteth on the right hand of God. Verse 2, set your mind on the things that are above. Now, set diha is phroneo, to keep on giving serious consideration. Set your mind on the things that are above. Now, ang versikulo 1 o 2, the commands for every believer to do in phase 2 of God's protocol plan of God. Mo kinimando sa Dios ngadtos matag usa nato ka magtotoo. Each one of us, kitang mga magtotoo, mao kinimando sa Dios nga atong pagamuhaton sa ikaduhang bahin sa protokol nga plano sa Dios. Remember that during the judgment seat of Christ, by the way, kining judgment seat of Christ, mao kini ang awarding ceremony
kanatong mga magtotoo. Okay? Ug mahitabo kini human gyud sa pagsakgaw sa simbahan. Rapture of the church. Now, ang church diha, kitang mga magtotoo. Okay? So, during the judgment seat of Christ, the awarding ceremony of believers, ang Diyos is going to evaluate our deeds. Iya kining himuan og suta o ingnon ta pagtasal. Tasal is evaluation. Himuan ta og pagtasal sa atong mga binuhatan, whether they are wood, hay, and stubble, nga human good kana, or gold, silver, and precious stones, divine good. Okay, ato naman ning gisgutan nga ang human good is equivalent to kahoy, kugon, dagami. Og duslita nimo na unsa masunog. Okay? Apan ang gold, silver, and precious stones, ang bulawan, pilak, ug ang mahalong mga bato, divine good. Ug imo nang duslitan, ug posporo, ug unsa, kayo, dili yun na siya masunog. You see? Mao na yung divine good. Mao nang good nga madawat sa Dios. One that God is providing us believers is faith. Basta? Hebrehanon 11:1. Faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Okay, let's remember also Romans 10:17. Nga ang imong pagtuo, kay hingtats naman tang may tunog pagtuo, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Kanang imong pagtuo, maugmad ka na, pinagi sa imong pagdungog, pagpatalinghog, pagpamati sa pulong sa Dios. You see? O magsige kita og kutlo og mga bersikulo dinhi nga makapaambli ka nato sa atong salamutan og dugang. Episo 2:8-9 binagaingon, we have been saved by grace through faith. This salvation is not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Usab diha sa Tito 3:5, Titus 3:5, not by works of righteousness which we have done, but according to His mercy, He saved us by the washing of regeneration and renewing of the Holy Spirit. Okay. Now, there are three kinds of death of a believer. Now, by the way, doon ay two major kinds of deaths nga ma-encounter sa magtotoo. Dying grace o sin unto death. Okay? Ato pa kining ipa-klaro pa nimo as we go along. Okay. Dinhilang una kita mo dupot sa three kinds of death of a believer nga who is out of fellowship. Siya nga nahigawa sa pagkikambitay sa Dios. Out of fellowship. So mao ni ang tuto ka matang sa kamatayon sa kamagtutuo nga nahigawa sa pagkikambitay sa Dios. Carnal. Kining maong kamatayon is temporal. Carnal, temporal. Ikaduha, cosmic death. Ikatulo, fragmented death. So, morning tulo ka klase sa kamatayon sa kamagtutuo nga out of fellowship. Carnal, which is temporal, cosmic death, o fragmented death. Now, the more Bible doctrine you learn, the more you think of God. Gusto? O kitang mga magtutuo are mandated to think the thinking of God. 1 Corinthians 2:16. Dili di ay 1:16 kundi 2:16. 1 Corinthians chapter 2 verse 16. The mind of Christ. Now, to show our love to God, we have to set the right priority. God and His Word should be our top priority. Colossians 3:3, for ye are dead,
Now, ambot pasabot nining dead is the positional truth. Nga kita, we are dead from the old sin nature. Okay? For we are dead and your life is hid with Christ in God. All of these things are made possible only by the grace of God. Pinagil lamang yun sa grasya sa Diyos, which includes our resurrection, ang atong pagkabanhaw. God will raise us believers up. Kita pag ituboy kita, isakgaon kita. Remember being in union with Christ, the positional truth that we have acquired at the moment of salvation. This is the beginning of a believer's life after salvation. That's right. Human gyud nimo, inig dawat nimo ni Kristo nga imong manluluwas, diha musugod ka na sa imong kinabuhi ingon nga magtotoo human ka maluwas. The Holy Spirit sealed the believer for eternal security. Gitimrihan ka. Now, kining timri tuod, ila kining gibalik sa pagsuwat sa Biblia nga, antong panahona, ang mga hari nitong mga panahona, doon na sila mga sing-sing. O kanang sing-sing na ay silyo niya na sa ilang sing-sing. Na mao kanay ilang isilyo, itimbre sa tanan nga mga kabtangan o mga positions sa mga hari. Aron kini pagpaila nga kanang mga butang gibutang gisilyuhan, gitimbrihan, ilaha ra gyud. It's their own property. Wa na lain nga makapanag-iya niya na. So mao kana ni tandi kini karon pag timbre sa Espiritu Santo sa usa ka tawo nga nahimong magtotoo, believer, kana nagpasabot nga siya gitimbrihan, timailan nga siya gipanag-iyahan na sa Dios. Ayaw na klaro ni mo na. So the Holy Spirit is the one who sealed the believer for eternal security. Bahin kini sa doktrina sa eternal security. Kaya na may ubang mga magtutuo nga dili mo tuo nining doctrine of eternal security. No, na ninyo mo tuo ba mo niya na o di. Basta kaya na sa mga prinsipyo diha sa pulong sa Dios. Kinaklaruhan kayo nga ikaw gitimbrihan na once nga natimbrihan ka sa Espiritu Santo, ikaw gipanag-iyahan na sa Dios. Now, gawas niini, ikaw pag suluba na o pag i-impute, ipasangil nga na kanimo ang kinabuhing dayon, eternal life. So eternal life is imputed to you once and for all. Okay? Mao kanay buhaton sa Dios. Inig dawat gyud nimo, human gyud kamo dawat kang Ginoong Kristo ingon nga imong manluluwas og Ginoo. Once a believer, always a believer. Once saved, always saved. Mao kanang doktrina sa eternal security. Okay? But again, it is so tragic, subo nga palandungon that so many believers just take these things for granted. Maragwalan, di lang nila balihon kini. One reason they just neglect and take these things for granted is because they have wrong priorities in life. What's that? Thus, their faith is not increased. Romans 10:17, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Wala man sila maminaw o mamati. Wala. Ang ilang pagtuo is not increased, is not developed. 1 John 5:11-12. Eternal life is in the Son of God. So, he that hath the Son of God hath life. He that hath not the Son hath not life. Okay. Ephesians 1:4. God has chosen, elected. God has elected or chosen us in Him before the foundation of the world,
that we should be holy and without blame before Him in love. Now, kitang tanan, why exempted? Tanang tao ning kalibutan. Okay? We face the big V. Unsa ning big V? Volition. Free will. We face the big V every moment of every day. With that freedom, volition, goes responsibility. Muuban yun na ang katungdanan. Okay? I hope that is the right translation in Visayan. So I repeat, with this freedom of the big V, volition, with that freedom goes responsibility. Okay? 2 Timothy 2:1. Kitang mga magtotoo, nagaambit, we are sharing na sa sonship, pagkaanak ni Ginoong Jesucristo. Okay? Sonship. Sa Grigo nga pulong huios o teknon. Huios. H-U-I-U-S. Huios. O teknon, T-E-K-N-O-N. Sonship. Ikaduha, ang heirship ng atong pagka-manununod. Okay? Number 3, sanctification. Binalaan. Ang sanctification, ikaw gibinalaan na. Number 4 is priesthood. Ang atong pagka-saserdote. O ang ikalima, royal family of God. Now, sa dihang ang usa ka magtotoo, kumikan siya pagka-negatibo ng pulong sa Dios, way gana, way interes, way kadasig, way panahon, pagtuon sa pulong sa Dios. Philippians 3:18 says, he becomes a carnal reversionist, and as Philippians 3:18 says, he has become an enemy of the cross. Kaaway na sa cross. Gawas pa niini, nahimo siyang enemy of God. Reversionist. And then, hater of God. Reversionist gyapon. Double-minded. Nagaliyok-liyok, dalirang mailad. Double-minded. Matud ka na sa Santiago 4:8. Now, 1 Juan 3:8, nagaingon usab diha, friend of the devil. Nabuot ka ba nganlan og friend of the devil? Nga amigo ka sa manunuay? Dili na maayo tingaling description. Galatians 2:20, I am crucified with Christ. Bosa, we live by faith, not by sight. 2 Timothy 2:11, if we be dead with Him, we shall also live with Him. You see? Kung kita namatay uban kaniya, kita usab mabuhi uban kaniya. Romans 6:8, we will also live with Him. You see? Na, klaro kayo. Now, sa atong sibog nga tusunahan, as we move on in our spiritual life, there are doon na rabay mga occupational hazards. Like, for example, reaction, distraction, frantic search for happiness, etc. Now, atong isguta gamay kining the 8 stages of reversionism. 8 stages of reversionism. Okay? Ato kining klaruhon. Una niini, mao ang imong reaksyon. Muriak ka sa unsay gitudlo, pananglitan karon, nagdungog ka nini atong paghisgot, pagtuon sa pulong sa Dios, ug naay punto dinhi nga makaigo nimo moingon kag ako may giigo ini. Okay. Now, muriak ka. Okay? So kini imong pag-react, maka-distract. Correct? Maka-distract na sa imong spiritual life. Mao kanay una. Ang ikaduha,
Okay, kay walo man ni sila. Ang ikaduha nga mahitabo kining ginganlan og stages of reversionism sa imo ng pagka hilayo na sa imong spiritual life. You are now carnal reversionist. Sa imong pagka-reversionist, muriya ka, madistract. And then, humanya na. Doon na frantic search for happiness. Magsige na kag pangitang mga paagi nga ikaw malipay. You see? There is frantic search. Dipo-dipo ka nagpangitag, kalipay. Mao na frantic search. Sunod ni ini is, okay. Primero, reaction, distraction. Sunod, frantic search for happiness. Number 3, operation boomerang. Unsa man yung operation boomerang? Mo boomerang ba katong unsa imong gibuhat, kanang imong gibuhat mo sumbalik lang kanimo. Na kaila ba kung unsay boomerang kini naandan man nimo ni ilang naandan dito sa Australia nga nakintay ibutang ta usa ka langgam nga buot nilang igon, mo gamit sila niya ng murag kurbada nga galamiton ug ila kini ilabay ngadto sa ilang tumong ug kini musumbalik ra, mubalik ra sa nagalabay niya na. Mao ni gingon og operation boomerang sa imo ng pagkinabuhing Kristohanon. Human na kadipo-dipo ka ng pangitag unsay makalipay nimo, wa man unya sige ka gihapon hantud karon mo boomerang na nimo, ikaw na maunsa maigo. Okay, mo ikatulo. Ikaupat, naanay pagrebilde sa imong pagbati, emotional revolt sa imong kalag. Okay? Ang imong kalag mo imo rebilde. Emotional revolt of the soul. Moningan nga mao kini ang stage number 4. Okay? Number 5, ang imong pagka-negatibo nga sa pulong sa Dios gyud. Wa na kay gana gyud, imo na yung isalikway na gyud nimo unsay kamatuoran. Mao ni negative volition to Bible doctrine. Ikaunom, unsay ikaunom? Mao na ang blackout of the soul, na nay pagkangiob. Okay? Dili na kay brown out, blackout na gyud sa imong kalang. Ngit-ngit na. Wa nang kayag. Kay unsa man ang pulong sa Dios, kahayag sa atong kalang. Wa na may pulong sa Dios sa iyang kalang. Di ningiob, ningit-ngit. Okay? Okay, mo ka na ikapito. Unom. Nya, ang sunod ni naanay scar tissue of the soul, naanay uwat. Unsa may imong makita sa uwat? Di ba gahi na? Naanay uwat sa iyang kalag. Okay? Mao ka na ikapito. Ug ang ikawalo nga stage nining reversionism, mao nang reverse process reversionism. Nangabali na tanan. You see, grabe kining pagtuunan nining stages of reversionism. Kay grabe kayo ang imong kahimtang. Wala liyok-liyok na, nagkaguliyang na ang imong kinabuhi. Ang imong kinabuhi nag-anam na og kapariha sa usa ka dili magtotoo. Ang imong kinabuhi na parihan na nila. Ning awat ka na nila. Okay? So, as we move on in our spiritual life, therefore, there are occupational hazards. Kining 8 stages of reversionism, mo kini ang occupational hazards. Reaction, distraction, frantic search for happiness, etc. O, as we advance spiritually, nalahi na kini, ang pikas na kining bahin, as you continue to advance spiritually, pinagi siyang pagtuon sa pulong sa Dios, subay ka na
sa gisugo sa Dios diha sa 2 Pedro 3:18, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Sa imong pag-advance spiritually, we will be facing operation 8 momentum test. Moatubang na punta niini. Pagtistingan na ta. Asa kutob, unsa nakahabuga, unsa nakalapda, unsa nakalawma ang atong nahibaw ang mga doktrina o pulong sa Dios. O kung ikaw nagatubo na yun, nag-advance spiritually, tuwa nakahapit na kamuabot sa spiritual maturity, tingali na pagkas stage of adolescence. Okay? Now, hatagan ta sa Dios. Ang Dios mo hatag nato nining 8 ka momentum tests. Ginganlan kinig momentum test. Okay, are you ready? We will discuss this atong lakbitan kini. Una niini ang old si nature mo test na to. Musuway na to. Mukuhit ka. Natong OEC, hindi naman kinahanglan mukuhit ka diha naman, naman sa suod na to. Sa atong lawas. Kini atong lawas, by the way, fellow believer, kini atong lawas na puno kini. Ang tanang silda ni natong lawas na puno og kinaiyang makasasala. Nakasabot ka? Puno gikan sa kinatumyan sa atong buhok ug ngadto lapa-lapa na puno kini og kinaiyang makasasala. Ug mao ni magatukmod kanato sa pagpakasala. You see, this is the culprit. So kining old si nature mo imuuna sa pagsuway sa atong baruganan. Okay? Old si nature mo igo na siya mo hong tingaling ayaw katuo ana anang iyang gitudlo kay di na tinuod. Okay? Ang imong old si nature magsigig tudtod nimo diha. Mo anam-anam na siya siko nimo. Kay naman lagi na sa atong tibuok kalawasan. Mo yun siya kayo katuwa na. So, this is testing number 1. Una kini ang old si nature. Ang sunod mga tao. Atong mga higala. Atong mga suod sa kinabuhi. Atong mga ginikanan tingali. Mga igsuon tingali. Mga silingan, mga higala, mga basta imo mga classmate tingali. People are going to test you. Ingnon ka tingali. Asa man ka karong gabi? Mag-Bible study mi. Ayaw sa. Nga naman po mo miss pong kagpanagsari ta diri natay disco. O natay party. Okay? Ang mga tao mao mo test na po nimo musuway kanimo. Nara nimo magpada. Okay, it's a matter of choice lagi. Ang sunod ang atong panguna-una. Kini nga atong una-una testingan. Musigi tingali ang imong huna-huna magtimbang-timbang. Gusto ba kani? Di ba kani? You see? Na tingali mga punto sa doktrina mo yun siya mo sugod ka o sa pagduha-duha. Sakto ba kani o di? See? Our mind is going to test. Number 4, ang systems. Ang mga systems ng kalibutan na. Ang tinuod, ang tanang system ng kalibutan na iyahan ni Satanas. This is the cosmic system of Satan. Kasi may nagduma din sa kalibutan. Ni atas teritoryo sa atong kaaway lagi. Kaya unsa tong 3 major enemies natong mga magtotoo? The world, the devil, the flesh. You see? Ang kalibutan, di man yung kalibutan nga itong ipuyan, ang sistema, mga pamaagi, iyaha sa kalibutan, the cosmic system. Mao, nga ang mga sistema, mo test na po nimo, mo suway na po kanimo. Ayaw sa nang Bible. You see?
Unya, ang ikalima, ang imo ng pagka-arugante, ang imong pagka-mapahitason, muandar na po na. Muandar ka na yung, kuang ka, mas nahibaw ka, mas kuyaw ka, adto nila, mo ka na. This is the arrogance, arrogance complex mo, sige na po, tukmod nimo. Okay, ang sunod, ang hatred complex, ang imong pagka masukanon, may pagka bitterness nimo, hatred, pagdumot, kalagot, kini mo test na po sa imong kalag. Sunod, moabot naman ang mga disaster. Moabot na yung mga disaster sa atong kinabuhi. Testingan ka, pinagi na ng disaster. Unsa may mga ehemplo sa mga disaster. O tingali na ay mamatay sa pamilya. Okay? Tingali na ay madisgrasya. Tingali nawadan kag trabaho. These are disasters. Testingan kagihapon niya ng maong mga disaster. O makapasar ka niya ng maong test, okay. You come out in flying colors. Ingon nga magtotoo. So karon ang ikawalo o kinagrabihan kining pagsuway sa atong spiritual life nga mauna ang kauswagan, prosperity. Daghan, labihang kadaghan sa mga magtotoo, mga igsuon na itong mga magtotoo nga napakyas, nahagba, na pildi niining maong pagsuway nga prosperity. Kaya nga naman, inig-uswag na nimo, muasinso ka na, madato na tingali ka, kay di man lang kaya ang kwarta mo ay maka-prosper nimo, na tanang mga klases, mga prosperity. Mo prosper ka sa imong mga negosyo, prosper ka, daghan na kag mga amigo, prosper ka sa imong mga ranggo, you see, all this, prosperity. Unya, nadato ka na, daghan ka ng mga properties, milyonaryo na tingali ka, na, nakalimtan ang source ni ini. Ang imong spiritual life, kung di ka mo pasar nini, hagba ka, balik na po ka sa uno. Mao kining 8 ka operation momentum tests. Mao nigingan la nato og 8 momentum tests. Ug ato kining ipadayon sa sunod kay daghan pakitag tukion, paghisgutan niining atong topic nga Colossians chapter 3. So gidapit ka gihapon sa pagsunod niini aron makapupo usab ka, makakat-on ka og dugang pagyong mga kamatuoran gikan sa pulong sa Dios ug mahimo kang mananaog na unya sa imong paggamit niini. So ubos kini sa atong Vic Balbido Evangelistic Ministry ug ikaw gidapit gihapon sa pagpakig-uban nato kining atong ginabuhat sa ako nang giniingon grasya ra makini ug atong pahimuslan, either atong pahimuslan o di lang nato balihon. It's a matter of choice. Magampo ta. Ama namong Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong paglamdag kanamo, pinagi sa imong pagtudlo sa imong kamaturan, pinagi nining ministry. Salamat o Dios sa imong pagkamatinumanon, sa imong mga saan, ug sa imong pagsangkap sa tanan namong gikinahanglan. Uban ni kami sa among paggamit nining imong mga kamaturan sa pag-asdang sa bisag unsang sulirag gumunhap sa kinabuhi. Amo kining sagubangon, amo kining atubangon, ginamit ang imong gihatag kanamong hinagiban nga mao ang sword of the Holy Spirit nga pinaagi lamang sa paggahom sa Espiritu Santo usab nga kami mugawas nga mananaog niining
away nga espirituhanon, the angelic conflict nga among giatubang. Salamat o Dios niining tanan, uban ni kami ug danda kami pag-usab, pagbalik, padayon sa among pagtuon niining imong mga pulong nga magahatag kanamo kadaugan sa among espirituhanong pagkinabuhi. Kining tanan among gipasalamatan tungod lamang sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among manluluwas. Amen.